iti masakbayan. Idak ti amin, tapno makaadal ka lang anaimbag, Risa, anak ko. Agyaman nagtatang. Di kaya't kau, agbalin kanto ang maestra dito lugar tayo. Awanton ti mang tagtagibasit ka na tayo ang pamilya. Wen tatang. Nagrigat ti panagbiag tayo, anak. Iso akanayon ka palagipan, alalay ngam ti agadal. Why? Wen tatang. Sapay lang uma, tadi nagpaya ni ti arapaap ko kang karisa. Ay na, adda ka man nandito'y talon mau kabagis rudeng. Kasla di ka mabanbannaw. Ay, para kinirisa nga nagkoder aramida isong agag-agawa ang kabagays. Kaya't ko ang makaadala na imbagjay ka anakam. Ay katuan angam di kamutan agin ina na kabagays. Amangan numakaala kamot iti sakit mo iti kastangar aramidaw. Napigsa ti kararag ko ni Apo Diyos kabagays. Iso sa anak ngagsakay. Kabagis rudeng. Awan, di rumpa nga pagdanagam kanya kabagays. Kabalak na ito ng aramidag. Nangatong amin ti arapaap ka para iti anak ko. Agbalintaw ang maestra dito lugar tayaw. Kumusta ma iti panagadal mo, Risa, kaanakan? Nasayaat mo at Auntie Delia. Nagagat ni tatang mo ama pa nagtrabaho, iti taltalon na. Tapno at dala ang gastusam ama pa nag-eskwela. Masyanak pa yun kan kuana. Mababainak lang unay kinitatang ko, Auntie. Isu alala ingak matiagadan. Ay katrumpang laang ari sa kaanakan. Agsakit lakit di tinakam kan kanitatang mau. No paayom ti kayat na mapasama. Auntie. No kasapulam ti tulong kau. Ibagam lang kanya. Si dada anak at tumulong kan ka, kaanakan. Ay panawa mong daytan inawa manakaw. Si akong ti mga ramit iti dayta. Ingkakidyalaan di librom tag review ka. Nalaka lang dating nga aramidan, tatang. Siya kaun. Mapangka ni jay salas kat alam jay librom taag basa-basa ka. Tatang. Ay saan ko manatangkir ti ulom, Risa? Arami di mong di magpagak. Wen, tatang. Agar mo sarkan, sakpay amapan kay di pagadalan niyo anak ko. Nagsapa kayo matan na nagluto iti pagarmusaran, tatang? Aywan yak ngamin kayat na mabisinan ka mapan di pagadalan. Tatang. Alag, tukaw kalitan tamangang kan. Wen, tatang. At dakamat gayam dito anak katugaw. Ite ka pa isapsapulin Risa. Ni, si kamit gaya marandi. Apa yung sapsapulan na? Kwa? Awan, kaya't ka lang nga makita. Anya? Saan ka nga minanakita iti kalman iti pagadalan? Kaputa sa anak kasimrek. At da ngamin napanak. Randy. At da ka di pa klase mita, Risa? Awanan. Urnosik lang dagito'y gamit ko. Kalpasan na, agawit akton. Kwa. At da kumapay pangawisakan ka. Sa dino? Inta mga niti restaurant. Ay na, pasensyakan, Randy. Naskin nga agawit ak adagos, kalpasan ti klasik. Mabitalaan mo tamangan. Please. Randy. At pagpakaasya, Risa. Mabalin ka di akatuan na kamapan mga niti restaurant. Sige man langan. Tapno saan ka gumura kanya? Oh, yes! Dati kayat ko kang Risa. Di ka matanagan. Siyak na gastos. Kan itulod kan tumata ni Jabalayo. Ay na, kabagays. Itay kapay apumanag na dito'y parangan yaw. Apay aya. Maliban, di pala nagawid ni Risa nga anak ko, kabagays. Ang mga no dapay klase na, kabagis. Di ka kadiunay agdandanag. Wala nga nakasangpit kumani ti kasto nga oras. Sa dino nga tinapnapanan nat. Kasla di nakdengdenggan kabagis ruting. Ang mga no dapay di pagadalan.
Isuasan pa yan agawid. Ay, kabagays. Agawid tulad ta, numalpasan ti klase na. Punasam ka di day ta panagtandanag mo, kabagis rudeng. Apay ngay tagalaan nga sumang Petrisa. Sumipnitan. Pasensya kayong tatang. Saanan ang maulit? Agpaparam kan sa mo di siya pagadalan yaw. Tatang, Gumarang ganjang kamutan. Agpadno ka man kanyag. Napan ka ka din nakidait. Iswa simang pet kay titis oras. napan kami lanangan iti restaurant kinirandi akaadanak, tatang. Kuna akong kahit nga damadingar aramidam. Lalaki magayam ti kakuyog mo. Iswa na sipngitan ka na nagawait. Tatang, Ay, Risa di ka gararami di tijak kaya tapno na saya at kamot kanyak. Ha? tatang. Tandaan am dayta. Wen, tatang. Apay na kal uli magkarisa. Nagliday ti rupa ma. Apay ka di. Kuwan, awan day tirandi. Di naklatan ikaskaso. May papan ka di ni tatang mo. Iso analiday ka manin. Wen, Randi. Inong tanak ni tatang, idinasip nga tanak anagawid ijay balay. Pasensya ka na. Siyak tiga po na no apay ngayon tan na ka. Di mon panunutin day jay. Istrikto lang amin ni tatang ko. Di na kayat amarabyanak nga agawid. Mawata, Krisa. Sige mapana kon iti sumaron a subject ko. Sige. Aganan ka, Risa. Basit lagi na panaguray, aktor pusid ni Risa nga anak ko, kabagays. Nasaya at nukasta ka ba, guys? Makunak taon nga da nagbanagan dagiti bambanog kao amang papaadal kang kuana. Kabagais. No si bibiyag pa'y kumaday di asawak sigurado ang maragsakan nitan. Kaputa, dandalain ti pa nagturpos ni Risa iti kulihiyaw. At tanton maestra nga anak mo ka ba, guys? Ayun na, ken ka nakamait. Awan ton timang tagtagipasit ka na tayo, kaputa, danton maestra nga anak kao. Kabagais. Iso nga anusak matyag trabaho iti talon kao. Tapnad na pangalagi ti gastusin di anak kao nga agadal. Sumagmamanulangan na bulan. Agturpos tayo iti kolehiyo, Risa. Wen, Randy. Maragsakan lakit din ni tatang numadanon day taka nito. Agkuyog tanto matlang ag-review. Kaya't kung amin at duwata ang makapasay ti board exam. Si Kaman, kaya't kumatdata, tapno adda kadwak mag-review. Risa, di kanto ko magbalbaliw kanya ka. Apay ana ibagam data. Amkag namin, nga mga numaysakan doon na may stragat, malipatan lakton. Sika talaga. Agkakanat dagiti bagbagam. Apay ko maamalipatan ka. Ken may sa, agpada talaang iti kurso. Saan aday tatikayat ko asawen? Ha? Ang mga nagbalit ang tirik ng kanya, kas may sana singadagayam mo. Mabuti ngak namin. Ang mga di nakton paganano. Ay, yak maawatan dagiti bagbagam, Randy. Sana ko nagpalpalikaw pa'y. Ma'am, nalablabos pa'y ngam gayam ti pangibilbilangagan ka. Anya? Ay ayatan ka, Risa. Randy. Pagkawanan na kumano ni bagak daytoy. Ngam, dayto tipod no marikliknak. Di nakman rabakan iti kasta. Ni, saan? Saan ka rabrabakan? Talaga nga gayatak kan ka, Risa. Kablawan ka, anak ko. Nakaturpos ka ni di kulehiyaw.
Tilaingin pa nag-board exam mo ti aramidam tapno nan anay kan a maestra. Agyaman nagtatang. Di kang talaga nakaw. Igastusak ti panangalami ti board exam. Ipampanakil ka dito lugar kayaw. Tatang. Wen, kahit gaputan nakaturpos kaan. Parchik mo't aja may sa akal din kao. Imbagla pagsasanguan dagiti kakabagyan tayaw. Ana, nakayulat na ti makaam mo, tatang. Ato ti kwarta nga ramata mi ti panag-review malakaw. Nailalay nga muhain. Un, tatang, katagyaman na ka. Mangnamnama kayong aramidat ni amin. Tapno maipasakto ti board exam ko. Day tama, di kayat ko ang mga gananakaw. Yung may sakan to na maestra. Napintas taon, di pa nagbiyak ta. Un, tatang. Kahit sa dinaw, di kayat mo ang pag-reviewan ngay. Ijay syudad. Ado ti review center ijay amabalin ko apapanan. Si kalata ti makamaw. Asa na balay, ta itit kumit ti kwarta ka sa pulam. Nakasagana ka din ang mapan iti review center? Wen, nakasagana akon. Manugot ka din ni tatang mo nga iya syudad ti papanam. Wen, Randy, impakadak matlakin ni tatang ko dayta. Nasayat nga rot ano kas Tarisa. Adam mo ka mapalin mo ang pagabangan, bayat ti pa nag-review. Kasta ka di? Wan Risa, isungawan ti rumbay nga pagdanagam. At dagaya man ijay syudad ni Risa, kabagay. Ay, wan ka ba guys? Napan nag-review niya ka na kami kay syudad para iti kinamaestra. Ay, no, maipasa ni Risa ti board exam. Naan-anay ito na maestra ka ba guys? Ay, nakabagas. At damot lang ang nagbanagan dagiti bambanugmaw. At tantumatan kaanakak a maestra. Ay, wala ka ba guys? Maestra ko naman. Mabayin tumatan na dagiti karuba mang lais kanyak. Rabien ka ba, guys? At nakapayla dito'y paraangan ang nakatugaw. Wen ka ba guys? Pampanunutik lang ni Risa nga nagkaw di syudad. Kumusta nga tanti pa nag-review na ijay? Ay nakabagay, sigurado nga aramidan ni Risa ti amain. Tapno makapasanto iti eksaminasyon. Agbalintun a maestra ti anak mo. Ay, rumbang lang nga ramitan na ti amin, tapno makapasa ka ba guys? At doon tinagastos ko iti panagadal na sika. Dandan ni Jack pa yun agina na. Tapno lang nga damited ko apang matrikula na. Talagang amin na kayat ko ang makaadal di ka anakam ka ba guys? Ala, sumrag kakit din di tabalay mo ka ba, guys? Rabi una yan. At nakapayla dito'y paraangan niya ngagpampanunot. Saan nagpahingabin nga tuglap ka ba guys? Ala, yun ang namlatan siya gawaid. Sumre kag tulatan dita balay no madamdama. Ano ka di mo't lang tinaadal mo ije syudad iti pa nag-review manakaw. Untatang, Ala, magdadak tumanin iti gastusan para iti examination mo. adyaman nagtatang. Adun tirigrigat yo kanya. Maasyanak pa yun kada kayo. Ay, di mo pang panunutan day ta. Pag-rebengak nga ma'am, di mang paadal kang ka. Tatang, Saan na ka mabampanong nagtrap-trabaho iti talon ka o basta damited ko kang kagastusan. tatang. Alagi na nakananak ko. Amo ka na banog ka nagkapaw jay syudad. Kumusta ka ba, guys? Napan ka din nag-exam ni Risa. Wen ka ba guys? Nasapay tayo na pa nag-exam. Sigurado na makapasa ti anak ka ta. Nagdala ni ti review center. Dakal tinamnaman na makapasa ka ba, guys? Nasirib jay anak mo. Ay, natawid na ati kinasirib ko ka ba guys? Ay. So apat siya ka makapasa di anak ka. Ka ba, guys? Iti saan ngagbayag at danton maestra nga anak ko ka ba guys? Kumusta ti kalkalpas nga exam, Risa? Madandanagan na, Randy. Uri siya karod. Agpada tayo ti marikrik na.
Masapol ang makapasata, Randy. Pampanunutag ngamin ni tatang ko. Adun ti sakripisyo na iti panagadal ko. Iso arong banglaang ang maipasak ti examination. Risa, Maasyanak launay kini tatang ko. Danda ni saanan nga agina na nga agtrabaho iti talon na. Tapno at dalamayawat na kanyak akwarta. Risa, Nangato matyara paap ko para kada kami kini tatang. Kaya't ko ti makatulong kan ko na. resulta lang ti mo uray Risa anak kao. Mamati aklaunay ang nakapasaka. Wen tatang, urayan tayo lang ti resulta ti examination. Itapay laeng kablawan ka na nakaw. May sakan to na maestra. Di kaya't kau, dito'y kalugar tayo nga gisuraw. Tatang, Well, ni paniknik mo man ka nagitimang lalais ka na tayo, akabalan tayo matiagbiyaga na namay, sana pasig arigat, di mapadpadasan tayo. tatang, Ay, maragsa ka nakmait, kaputa andanton anak ko, ang maestra! Ha? Ano si kaya sa wanda ito, Risa? Awan ba't tinagan mo itilistahan dagitin nakapasa ang maestra? ha? Saan ka nakapasa ang maestra, Risa? Tatang, di kay ko magpungtut. Inaramid ko mati amin tapno makapasaan. Anya kay naramid ti amin nasasawam? No naramid mo ti amin, di at nakumanagan mo itilistahan dagitin nakapasa. Baka wanendak no pinaay kayo, tatang. Jakmat na gaya tanda ito. Di ka man nagsanit-sanit ka nga. Nagdakal, tinagasgastos ko kang ka. Pinagadal kay Dusto. Ita, Dusto, di subad mo kanya. Baka wanendak, tatang. Bakaw-bakawalan, pumanaw ka sa salban. Ang mga nudyak magapagtagpag, madangran ka bay. Tatang. Pumanaw ka ko na, kat saan kang nagparparang kanya kitikaanuan. Sige, palaw! Ay na, kabagays, saan arumbang a pinapanaw mo ni Risa? Saan namut anagayatan asaan ang makapasa iti kina maestra? Anya, saan ka no nag-review-review pa eh? Pinainak isarumbang lang kang kuha na ti mapapanaw ka ba guys? Anak mo ni Risa, kabagays. Maawa Di ka naman mo. sumanaw dita ka bagis nilya. Awan mo tinitutulong mo kanya ka ng padal ka ni Risa Kabagays. Kababain ka dagiti ka ruba, asaan ala kapasa ni Risa iti kina maestra. Ay na, anyalangin di ko na enda, di pagpagadaan ngawan ang muna, ababag. Isangin mo lang Risa. Tapno malagkan ang tirik niya. Kasanuak itan, Randy. Pinapanaw na ko ni Tatang Ijabalaymi. Di kagdanak. Adda ka tumulong ka na. Randy. No kayat mo, agnayad ka ni Tibalay. Kasaritak ni anak ko. Anya. Nakapasahag kas may sa teacher, Risa. Matulungan ka ti magparpari ko dam. Ulitek. Nakasagana ka tumulong kang gagabuta. Ay bayatan ka. Randy. No saan ka man na nakapasayta. At dapat mat sumaron na agundaway. Tulungan ka, Risa. Randy. Amok nga ngaramit mo ti amin. Mamati ka na sirip ka. Iso di ka mapukawan ni tinamnama. Patsak, makapasakan to matlaang. Randy. Saan pa yada ito tigibos ti amin? At danto pa'y napintas agasa nga uray kang ka. Makatawinan, tinapalabas, manipot, pinapanaw ko ni Risa nga anak ko kabagays. Ay na, at papapawi ak, itinay dyan ngay naramid ko. Mailiwak pa'y kitin kan kuha na kabagis. Ay na, kabagis. Di ka kayat asideran. Ita, naamiris mon abid daw ti panang papanaw mo iti anak mo. Kabagis. Nasingpet ni Risa nga anak mo, kabagis. Patyak nga agawid tumutlaang dayjay. Ay na, sapel ako maa kabagis.
Agkararag kakit day nga agawidan ni Risa. Saan nga amo ni Risa dagi mula iti sakit tinakam. Mamati ak nga agsublimot la dito'y lugar tayaw, kabagays. Oh, makitam? Nakapasakan iti may kadwagon daway, Risa. May sakay ta na maestra. Agyaman nak na unang ititulong mo, Randy. Sigurado ang maragsakan mo't itan ni tatang ko. Anyang aro ti panggap may ta? Agsubli ako ni Iji Balaymi. May samot tan atawan ajak nakita ni tatang ko. Mailiwak matangan ko na. Sikalat ti makamo, Risa. Ilawlawag ko kan ko na. No apay asa anak ang nagparparang iti makatawan. Kaya't ko ngamin ama ipamaysa ti panagrepaso. Ha? Risa? Anak ko! Wantatang, siya dito eh. Nagyaman na ang anak ko sa nagsubli ka matlayan dito'y balay. May ako na hinggan ka. Pagkawanin na anak ko. Tatang, di kay agpakawan kanya. Maawatan kayo. Nagawid ha. Ta ipakaamok kada kayo amay sa itan anaan-anay ang maestra. Anya? Maestra ka itan? Anak ko? Tatang, naipasakit may kadwagon daway ti board exam. Isong awanan ti rumbang apagdanagan niyo. Ay, nagyaman na, Diyos ko. Sa anak anagimula iti sakit tinakam, tatang. Nagbalin akarit kanyak ti amin. Da kayo tinagbalin nga inspirasyon ko. Risa, anak, pagkawanin na ko, ma. Ay natatang, di patin yun dali jay. Agyaman tayo kiti iti apo. Gaputa dinengeg na dagiti kararag ko. Amatunoy ko ti arapaap ko nga agbalin anan-anay a maestra. Uy, anak ko. Ay, na, professional kagaya man. Nakaragragsak para kang ka. Kahit naiulit-tagtagkid daw iti pamakawan kang ka, Risa. Sakripisyo ti kasapulan tapno magunod mo ti arapaap mo. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito drama tayo. Biyak. Ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insurat ni Macy Malu. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Naimbang nga orasyo gagayam. Itagon daway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyak. Di tao. Umayak man manang. Ay ni, ana, ay sumber ka. Alala, Uy ka, agyaman nak manang. Anyat kagaram. Kwa, umayak ko mabumulod iti kwarta manang. Damag ko ngamin na naglako kayo kano iti pinyayo. Pag-enroll ko madya ka anak ka manang. Bayadak tumot laang. Ay, awang magkwarta kon ana. Gimatangak nga mina ni titsinso nila kay kong. Ay, kasta ay ha? Ang nukayat mo ma, gatanga kon, tawid mo adaga kan ni nanang. Ha? Di yung mga lamas asikason day jay adagayo. Iso nga ila ko yung laangin. Ay, ikwa. Ay na, mayat kan ading ko. Mapakinabangan pa iti kwarta, mapaglakwam. Kunami nga ron ngayon ton adda kwarta mi kat pabuldoser mi, tanapintas day dya mapatad manang. Ay na, kaanong tupay day ta? Nangin na ti abang ti bulldozer kitan. Pangalaan nyo nga iti pagpabuldozer yaw. Ha? Ila ko yukit din, ading ko. Siyak ti manggatang. Ni, adamat gayang pagkatang mo manang. Ha?
O anya, mayat ka? Gatanga kung titawid mo adaga? Ay, kwa. Pagsaritaan min tupay nga agasawa, manang. Sikat ang desisyon. Saan ajay asawam, Awan bibiyang na iti daytoy. Ta saan na mo tatawid, ti daga. Si kamot, ti akin tawid, iti dayjay, ading ko. Iso nga ila ko mun kanya. Mabitlaing. Atoy. Ala, 5,000 dayta, ading ko. Advance abayad ko daytan. Anya, ilakom titawid mo adaga, ana. Uwan ko mananang. Gipit kami ngamin talaga. Pag-enroll siya po ko yun. Ay, sayang day, jay ano ilakom, ana. Ay, nanang, saan na sayang? Siyak mo timang gatang. Awan mo sabsabali, sana yan, nanang. Kan may isa. Di da mo lamas asikaso da dya daga. Nakasamsamakan. Di da mo umasangwa mulaan. Di da klak matultulan. Naglawat imol mulaak iti pinya. Laya kanda dumapay. Nalawa pa'y tayo minulaan mi iti aba. Bayadam nga rudan manang, takasapulan mi talaga ti kwarta. Sige, ading ko. Umay ka. Mapanta, ijay silid. Ha? 3,000 pesos, manang? Wan, ading ko, ay na, pasensya ka, antani, awan mo't pagkas ko. Installment pa ilaang Sa nabalit binulan mo't nga agbayad Manang, No, agbayad to iti matrikula, jay anak mo, ay umay kalaan kanyak. Tamang tudak. Alala, awata munday ta. May mayaton ati kasta. Ngamtay pulos ngawan. Takal mo't daytan 3,000 pisos ko naman. Pangalaan pa iti kastangay. Malalalan, itulin munday ta 3,000 ating ko. sige nga rod manang. Mapanak man nagbakasyon ni dyan lugar da Mario Pasita. Ay na, nagadayaw. Mabandog kayo lang agbiyahe. Sudan ate eban nyo dito Kano mapan kayo idjay, amangan no saan da kayong tuman na palubusan nun nga agawid. Isudan ti umay dito nanang. Naganda yun tumot nga minti lugar dyan inasawa na. Isu nga ruda di kay mapanan. Tama bandog kayo lang agbiyahe. Agasam ta 8 nga oras ti biyahe nga Maktangan kayo lang agbiyahe, nanang. Kaya't nangarod tagaliwaksay. Apay ay alapdan bakit? Ay na, saan? Ang mga nutila may pagbagadang tumanan kanina na. Ang mga no suksugan da. Tapno isudan to, tipang tidan ni nanang itinabatbati adagana. Ha? Datayo, tirumpeng amang ipatawidan ni nanang itinabati adagana. Datayo, ti kadkadwa na dito'y balay. Nukas jay nga agsakit, syakmat, ti mangas asikasukan ko na. Siyak, ti gumatang iti vitamins na. Ken siyak, ti mangpakan ken kwa na. Isuarong banglaeng asyak, ti pangipatawidan na iti dagana. Apay, di ka pa'y lamapnak ititawid mo ay apasita. Norarigan, sikat ti kalawaan ititawid. Tas ika mo tinakakaamuan ang gudgudwa kadag ititawid yo. Pinilim pa'y tinapintas ti lokasyon na. Ay na, sumanao ka man ako na akon, Berting. Ha? Mayroon ranod ka mata. Para maglakad at tayo asang kapamilya, tiraramidek. Sanaya, siyak ti inauna, babae. Iso, arumbang laang tinaramid ko. Awan na, no di ka agbalin awais itan. Ay, awan ti magimulap. No agkuneng-kuneng ka. Awan na, matay ka anak ka nga, Berteng. Pinapintas yung magaya man tayo family house tayo, pasita. Ay, kawan na. Saan tayo na family house da ito, Manong Mario? Kahit ko asawan, balay min da ito, Tada kami iti asawa ng papintas. Saanin ama ko na family house tayo. Balay min da ito, Manong. Impatawi din ni nanang kada kami. Tada kami, timang pakpakan ka ni nanang. Pasensya kan, Manong Ang nasaysayatan, tay ibagak ti agpayso. Amangan ki dino adapaylan namnamaen nyo pagbibingayan tayo. Awanan. Kastay ating ko. Katuwa na. No kayat yo, ti umay agbakasyon.
Umay kayo latamot ah. Ta silulukat mo to'y balay me. Para kada kayo, Manong Mario. Agyaman na kading ko. Ay, kanun gayam. Ang mga nota mo mabayar, itinaga. Ah, abay, ila kumutan, tayo daga, Manong. Huwag ko ma. At ang kami nilakla ko na tagay, di lugar na bakit. Kaya't may agatangan. Ngamawan paggatang mi. Iso na panunot ko ngay lako lang ang titawid ko adaga dito eh. Ay, sige ah. Siya kung timang gatang. Ay, ako ay sa bali ko mabayar, ading. Nay, apay Manong, di mo kaya't asya timang gatang. Saan matakas ta? Ada na ipaganyan na kanya. Di ka masaksakitan ha. Hanggang binarat mo ka no, tidagana. Installment pa eh. Ay na. Talaga mo dakas dyan ti presyo dyan dagana. Tanakita mat. Pinabuldoser kon. Iso pag namarak mo na. Ado ti ginasgastos ko dyan ka. Si Kamano nga. Di mo ila ko iti sa bali da dyan. Siyak ti manggatang. Mayat ka man no saan. Kan siyak mo tan ti mangibagay ti presyo na. Presyong agkapsat mo tan Manong. Mo sabsabali. Sana ya. Ila ko yung lagayam nagititawid yu adaga. Sa nabali na nang taigatang mi matiti sa bali adaga. Ada taga agatangan mi di lugar na bakit. Ay nanana. Saan da mutla ang mapagnumaran ti dagada dito eh. Saan da ang masikaso. Iso na sa isaya at no ila ko dalangan. Kan may siya mo ti manggatang. Awan sabsabali nanang. Sana mapukaw ti daga ngayon patawid yo kadagiti kakapsat ko. Ta, siyak mutlaang ti manggatang. Kasana war pasita. Pagsalitaan tanti presyo ti daga. Tagatanga mon. Mabalin na kit kas kuma. Tapno may gatang kumutla dagos. Sige. No cash. Nalaglaka ti presyo na, Manong. No kayat mo mo ti installment. Nangin na basit ti pagbayad ko. Anya? Ay, kasti kayat ko. Tapno may gatang ko adagos. Okay. Umay ka nga ron. Mapantay ije silit. Ije ti pagsaritaan ta, Manong. Kan at pinirmata iti kasuratan. Manang pasita, agbayad man na niti matrikula di anak ko. Iso nga umayak man na nagsingir. Anya? No nakabayad ako. Nabayad ak aminan. Abay, di ka aglis-lis tayo. Sana yung aging gano Disyembre ti panagbayad mo iti 2,000 iti binulan, Manang? Adamot tayo in advance ko kan kaidi. Sana ya. Nabayadak amin na. Naging ga iti December. Apay ngay akasta, Manang. Awan saritaan ta akasta. Ay, no kasta nga reklamo ka. Sige, sublimon tidaga ngayon lakong kanya. Ngam, bayada mo't amin ang nagasgastos ko. Tanay, dakkalan tinagastos ko iti dayjay daga. Ay na. Ay na, nanang. Nabayagan day tang uyok yun Pinsamot tumalab dagitay agas yun. Ay, bakit akmat nga minan? Umadan ni siguro na ati apit ko. Mapantay ulay di ospitalan. Ay, saanan. Agimbagak tulad tano, agimbagak. Di kayo mangarod aging bimbag, nanang. Sungay pa confine kayo man langan. Ay, gastos lanay ta. Basta ospital kayo. Ay, apo, nalakaya ti mapabason no dadaka sa mapasamak kada kayo. Ang mga no ibagada pa ya, binaybayan kayo. So, mapantayo di ospital. Iawit akon. Diyak kaya di ospital. Nanganusan nyo pa ilaang ti agtali na dito ospital. Naimbag dito ta nakadextrose kayo. No iji balay, awan dextrose iji. Nakapsot akon. Matayak matlangan. Saan pa'y nanang? Di kay pa'y matmatay tani. Ado pa'y tijak nalpas. Masapol nga ilakad ko pa'y dagijay apapele sa pirmaan nyo. Ay, ato yung tiagas ni nanang. Ay, masaya tadakan. Ay, sige, pag tumarumton ni nanang, tarumarak. Inak ituloy ta ilaklakad ko apapele sa pirmaan ni nanang. Day takat yung una nun. Imbis ati sa lunat ni nanang. Ay, sus, importante da ito'y lakay. Narigrigat nga ilakad tayo dyan, no awanan ni nanang agpirma. Nuan niya launay at iti. Hindi ka nagsaupay.
nalawa ti daga ni nanang ang mapanawan na. Rumbeng laas siyak, ti mang ipatawidan na iti dayjay. Ta siyak mo, ti mang papaagas ken kuana. Oo, naila kay. Ay, nasaya tadakan. Ang sungsung abo ni nanang. Ipatan sa talagan. Aguray! Aguray! Iruan ko na gito eh. Iruan ko na gito yung papeles. Nanang! Apo. Lakay, tulungan lang. Ikamam to'y tamark aginatang ko. Tapag tamark kag ni nanang sakbay amatay. Ano ka din dito ka naramitan, pasita? Ayos! Aday ka. Hala, timay sapay aramay mo nanang. Aday ta. Nang! Nanang! Nang? Nanang! Nanang! Ala! Nang! Ay, apo, na yung paglakit din ta naabutak pa tibiyag ni nanang. Natayan ni nanang ang kaginapay natin pagpagamat. Ay, Owen! Nanang! Ay, napo, nasakit di po pusay mo, nanang. Anyang arod nga no agpatinggala dito yung tibiyag mo. Awan mabalin, may nanang. Sige, kati kayo. Ana? Nakasarita ko ni Manong Mario. May papaniti da ito eh. Tuan ababoy, tinaparte. Kat pagbibingayan tayo ate na igatang iti baboy. Kan agparti tayong tupay, intong tabon. Manang, Di yun namaan ti maurur nga abuloy Tapagbayad ko dayjay, itinaut-utang ko, pinagpapaagas ko, idi, ken ni nanang. uwan manang. Sana problema dayta. Kenwen gayam, siyak, tinang ipatawidan ni nanang, iti nabatbati adagana. Oh, tapno di yumot ko na, ato iti kasuratan. Basaam, ana. Tapno, awan ti may bagbagam. Impabasak mo ten, kini Manong Mario dayta. Lakay, kitaham ka di dayto. Apay tabarokong mo. Apay ngay, at ta naarikap ko abukol. Ay na, nasakig no igamak. Anya, ay sos. Anya dayta ngay. Ay, intag pa doktor. Tapno maamuan ta, no nya dayta. Ay, lakay, kanayo na ka maulaw. Awan ganas ko amang mga. Kimutong ka pa yun Kun di makit pa yun tilangam. Ala. Agrobot ka, taintag pa doktor. Ay, nalakay. Apay ngay anada, nagitigas to ya sakit. Jabay kayat ti batay. Nasaan ka ba matay? Magasan ka ba? Basta surutom amin ngayong bagat ti doktor. Uray, tadamot kwartata, pagpaagas mo. Wanang, kasla jakpat dyan nga, the breast cancer ko lakay. Sigun iti doktor, kat saan pa yan nakaraw. Magasan pa ka no. Basta tong paalam amin ngayong bagat ti doktor. Wala kay. Uray maibos amin na kwarta talakay. Basta maagasan nak. Jagpay kayat ti matay. Di ka pa yung nakarumpot bakit? Kat ni schedule ti panagkimom ita, sana ya? Maibibusan ti kwarta talakay. Isardeng kun san ti agpaagas. Awan kartatan. At dapay, usarin ta pagpaagas mo rechay. May ibusan dagay. Awan kanuntan. No ibusan ta daychay. Ay na, mairemedyo ti kwarta. Dahil takit ti salon at mo, ti kapat ka na panunutan, tapno aging bagka. Abay ngaya kastoy di mapaspasamak kanyak lakay. Abay ngaya tsak lang amin nagimbang. Sige, grupot ka kay Ding. Tama pa sa hospital. Manang pasita? Si kamagayam, ana. Uwan manang, kumusta kan? Kastoy ading ko nakapsutag lata. Ay na, grabe mo itong tikimot to nga manang. Awan nga rod. Awanan kwarta pagpagas ko ading. Naibusan ti urnong mi. Nailakok pa yan, dagiti dagdagang.
Gamja mo lagi bagan. Ha? Ay naku, kasyan da kumating ko. Tulugan dak, tapno aging bagak pa'y. Wen, di ka matanagan. Nagsaritaan min ka ni Manong ti maipapaniti dayta. Amo mi akasapulam ti tulong mi ita. Iso asidadaan kami at tumulong kan ka. Gihaban na kading ko. Kat pakawanan da kuma. Nagbalinak ngamin nga gumakapsat tiyo. Hininot madlaan na ibos. Kapuiti pa nagpapaagas ko. Namiris kunti bindot ko ading. Iso pagawanan da kuma. Ala, di mon panunutan dayta Manang. Agpaimbag kakit di. Uwan, ikarigatag ti agimbag. Tapdo basol nita, tinagbasulag ka na kayo, edi kamsat taning ko. Saan anasaya at ti pagbanagan ti biyag mo no naagom ka iti padam at tao? Iso ano di mo kaya ti makarma, agsingsingpad ka. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasalitaan, di drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Bagnal daw kada tayo amin. Itagon daw ay sagutan na kayo iti sa balimanan apakasalitaan. Dito drama tayo. Biyag. Di tao. Ayan ni Tatang Nanang. Agay-igay silid. Agid-ida. Nasakit ka no ti sikat na. Kastaya. At ang sangpit ko ka na. Linuto dyan sawak. Ay, linabasan naklataman dito ayan tiri daw. Para laang manangkin ni munding di makan ngawit na. Bay-bay aklatan, jak panunutan ang tapnawan ti pagsakitan tinakam ko. Ay na, napsuga ka. Kasta ha? Pangan kayo iti daw. Tapno napigsa kayo lata. Kat agpaut ti panagbiagyaw. Awan, Marshal. Ang gandang pagbantay lutuan da kiti paborito ka taraon. Italang manang anak kalagip ka, anak ko. Una, tapat-pat ganda ka nga ron, Tatang. Uray ti asawa. Kasta unay ti panangipatag na kada kayo. Pwede mo ikuyog ngay. At araramidan na, Tatang. Kahit ninanagayaw, hindi kami tikanin na. Ha? Napsog ka numit. Ay na, Tatang. Aguyag dya po kayo. Ipatsik ako kumangamawan mo't kwartak. Anya, ay sus, di upay bayan tuyag na. Masapo lang may padoktor at agos. Awan mo't nga ron kwarta nga ramatan mi, Tatang. Alam niya walid ko di tadruwer di lamisan. Taikang kahit di kwarta anak ko. Ha? Ay na, pagyaman ak, Tatang. Thank you, ah. Ay na, sabay ko matagbiag kayo pa itinapaot. Tanakasaysaya at kayo nga ama. Nanang, kita nyo dagit ipakpakan nyo ka ni Tatang, ha? Bantayan nyo ti taron, ha? Di unay pagsitsida ni ti karni. Natang, kan protas ti ipakan nyo. Wan, kasta talaga dararamidak, Marshal. Ibagayo, ano di yung kabalan at aripat tuwag. Tada kami ti mga sikasaw. Nawaya kayo apumanaw no ka. Alay, napigsaak pa, Marshal. Masikasok pa'y madyamayaw. Una, taday dinanang mi. Una, taday dinanang mi. Pat-pat gan na unay ti amami. Hangam daksang gasat. Tanatay mo't kami na dagos.
Marshal, Nagdigusan ni tatang? saan pa'y? Madama pa'y lati pa nang idadang ko iti pagdigos na. Sige, tasya akong timang padigos. Padigusak, sakbay pumanawa. Ayan ni tatang, nanang. Agdigdigos, padpadigosan ni ading mo, Marshal. Anya, apay nga damanin da dyan, Marshal Idoy. Ha? Agpakalaing man na mga asikaso ko ni tatang. Paiman. Ay sus, ay agapad naman ngatan. Ay na, delikado. Apay kundi asikaso ka kini tatang, Marshal. Ne, dakas aya manong nilo. Amata ka ron di asikaso. Ay, nadi kay man nagsinumbatan na nakaw. Ay, agtal na ka man, Marshal. At nakasapulam ka ni tatang ko naman. Iso kundi asikaso ka man ay. Tanangan mo ti pa nagsasaw. Kunang mula sino ka nakatanukan nga agsasaw, manong. Saan aga po, tayo inauna ka ngam siya. Kat pagsasawan naklatan. Kit pagnuman niya rin. Agin sisingpit ka kini tatang. Tagdakayat mo kan ko na. Noramid mo, di mo ipulagit kanya. Ay, naunay kayon, aya. Gusto na itan. Di kaya gapa. Kahit inalam man amin na pensyon ni tatang. Sa anak arupat kwarta. Inikaklay ti pagpatsik up ti anak na Melo. Makita, awan man nga rin din ha. Inibos mo man tayo pensyon ni tatang. Eh, saan? At dapay na batay. Na, ikandak man maggarod. Pangusaramilaw. Ako ha. Awan bagas may. Awan ka nang dagiti akpo ko yaw. Sige, tamang tadak iti katang mo iti bagas. Agyaman ang tatang ha. Ala, umay kayo. Taintay agpainit ti Jarubayan. Alalayan kayo, tatang. Nagawid ang dagiti anak mo, Mondeng. Wen, Roseng. Inibus naman ng tipensyon mo. Eh, dapay na batay. Masyanak magamin ka na giteng anak ko. Awan trabaho na. Pulak-pul na magamin ijagis eskwela da. Iswasan da nakaturpos iti panagadal da. Ano ti na ti mabalinda pagtrabahuan nga oray sanda nakaadal. Mabalinda matag construction no talaga kaya't natagtrabaho. Ay, Namnamaan da nga minti pensyon mo, Mundeng. Kasla isudan tagpin-pensyon tatunggal maalam ti pensyon mo. Umay da matadagos ti balay. Allah, pasensya ang lataydan. Awawatin talatan ta kasi dapat. Basta mangibati kay ti para iti agas mo. Kan vitaminam. Wan, anda, di ka matanagan, Roseng. Nooman arami dumita maray. Mapan kay balay da tatang. Oh, apay, anyat ko kichay. Kasi kaswel. Iluto miti ka rin na. Itimpla miti gatas kanta dumapay. Apay, saan na nakabaalan ni nanang tagluto iti kanan na? Baybayam ni nanang. Dakdakil mo lang ti karbangan tayo mga sikaso ka ni tatang. Tama mi na jay. Yung ni nanang. Syuman na kamlaan. Angam, nagkasardamat. Asawa Basta na lang. sikati mapan ijay ta sikaso ni tatang. Tanay. Dandani man ti pensyon na. Amangan no unanda ta ti kapsat ko. Kung ti asawa na. Marshal, Alan. Agrupot kan. Tamapan kan. sige nga Rod. Lola, nangagko ti imbaga ni tatang. Iso nga umay ni nanang dito'y numadamdama. Roy, apaw. Saan nakaakay kayat ni tatang ko? Ala, baybayam ni tatang mo, apok. Di mo ikan kano dagiti ibagbagana. Saan mo akaguran ni tatang ko? Nga uray kas jeti ibagbagana, Lola? Saan? Ala, umay ka man kiti ta isuro nakmanan nga cellphone, apok. Agdengag tamanan iti drama ijay YouTube. Tamangan no adamanan baro nga upload ni Manang Biyanang. Nadik kayon nga agdengdengag ti drama ni Manang Biyanang Lola. Un nga Rod, naitamot la ti libangan min kan ni Lolo, apok. Nanang. Mana?
ita cellphone na nakaabay iti ulwanan ni tatang. Ay kwa, ang dangdangag ni tatang yu iti drama, Milaw. Unay kayo matay. Ikatin nyo dito ulwanan na. Ay, itapag malada ito eh. Nay! Ay! Apay ngay nitip mo nga, Emilio. Napigsa ti radiation ti cellphone. Makapasakit ti kasta. Diyak unay mangag na tayo. Nanang, di yu yasidag ti cellphone ka ni tatang tamaday. Ay... Wala, hingkay jayay. Tapatigusag ni tatang. Ang tikos akaon, pinatikos na ni Maray. Ha? No kasta, imay dayjay nga ipagaw? Uwan, at dapat di kusina at aglulutaw. Ay, sana mabaling. Pagpakalaing na kita nga, may kundiloto dito. Ay, pagawitin nyo. Pangay. Sana taong may ngaron maumiliw di ipagmaw. Saan na mabaling? Tadi yung lamaw, di pampanunutin na kita tataw. At na kaya na kita. Iso akong ditulong na kada kayo. Nak, tasyak di pa nagluto. Umanaw ka maray. Tanipakit ko, di mo may agluto dito eh. Ha? Sip-sip kayo kay di ang agasawa. Ay, kwa. Ay, di ka nagsaw. Basta pumanaw ka. Na ituloy ko, di agluto. Alan, darasan. Uwan, bayaw. Dagito iti pakanyaw kani tatang. Prutas. Sana baling at bisin kayo. Basta saan kani tatang. Ha? Pakanin nyo iti nasustansya. Tapno agpaot pa iti biyak na. No, nabannog kayo ng mga sasikasaw kani tatang. Ipagayo lang ha. Tasublatan na kayo. Itulod kayo, medyo balay ti anak yaw, nanang. At damit tay anak yo iti imo ng asawa yaw. Sana ya. Mapalin nyo ti mapanagnay di jay. Ha? O niya, kaya tiyo tayo gawin di jay. Okay lang ka da kami. Da kami, di mga sikasaw kani tatang. Da amami kat nga raw. Kabailak pa'y mo't nga si kasunti amayaw. Isodyak panawan. Ni, apa nga itaguyag kayo tatang? Ay, ang sumron sa mantiang kitkon. Nanang! Nanang! Apay Marshal! Ano ting pakpakan nyo ka ni tatang kaya? Kaya't yun sa mga minamatayan ni tatang. Ha? Ano ting pakan nyo ko na? Nagpagatang kami ni ti ice cream mitay. Tama ka pang pangangkanaw. Ay na, makita yun. Amuyo ang maiparit kan kuha na tikasta, nga pinakan mo tikasta. Eh, Di mo taninanang mga nabasol ko. Pinilit ko ngamin. Di na ko may katangan ng ginungtak. Tama ka pang panganak iti ice cream. Uri ka sa ti panang pilit ni tatang kada kaya. No amuyo apare, di yung ikatangan. Nawatan nyo, nanang? wan Marshal. Yamat tikastan. No agsakit ni tatang kat mo ospital. Kastos ba na? Ay malasaanan ang maulit. Rumpang lang. Tani, dakkel ti may tultulong ni tatang kada tayo. No di yung mataripato ang naimbag ti amamay. Nasaysayat la pumanaw kayo. Aniya? Agawit kayo ni ti balay ti anak yun. Tadamot anak yun. Di na kami ti mga sikaso iti amamay. Ay, dati nakpampanawan, Roseng. Nakakapsutan no panawan na. Hindi ka matanagan. Aginggat ka ba alak? Di kanto panawan. Taipat patag ka unay nga asawa. Oray na uyang dagiti anak ko ka. Munding. Ipagpagapukan ka. Iso apal palapsaklat tandang iti mangmangag ko kadakwada. Matitirik na ka. Kasla kaya ko di maturog. Ala ka titurog mulatan, Munding. Maturog ka laang. Tawam mo't aramidam. Akinana ka. Apay atunggal umayak dito'y balay kat nakaturog ni tatang. Diyak nga rod amo, Marshal. Maturog lat ko kuhaan na. Ay, andan sa amin pa kanyukan kuha na. Iso at turog na kanayaw. Una, sinabidungan niyaw. Ha? Ayunay kamatan. Nagalas matipang ipagpagarupan nyo kanyakon. Saan ko mamadagasta? Sangitan niyo ay. Papaisuan kayo? Ipantayo lang nga ni sa ospital tamayaw. Ay,
ka na po. Hindi kitaan, Marshal! Linibasan nakmatan. Munday! Nakamindon, dagnard ditoy. Talayan mo ngayon manong milaw. Nakamidyag ditoy. Imbaga ni tatang dayta. Ayak ka lang ka, Marshal. Siyak, tinaw na. Iswa siyak, timang tawid ditoy. Layon dagiti tawid yaw, Marshal. Milaw. Di yun almanan ti balay. Urayan niyo matayak, sayon to almanan. Ay, basta. Kukwak na ito yung balay. Pumanaw kayo, Lola? Wen, agawid ako ni Jay balay ti anak ko, apo. Kasad nun nga ito'y balayo. Ila ko kon, saan nga mo ni tatang mo? Iso nga agawaam, tulungan nak naging pakit na pumanawak dito yan, wen. Wen, Lola? Nagpensyon kayo, nana. Ha, Mantad kayo man iti kwarta. Ada karbangan may iti pensyon tayo di tatang. ay, Di ko na yo, may tarayan da kami. Ila ko yung lang arudon ti balay. Imot yung pa iti pensyon tayo di tatang. ay, sumbrak kayo adwa dito balay, ta dito unag di pagsaritaan tayo. Ay, sanay. Dito yun, nanang. Ala, mangtad kayo iti kwarta. Tamo ka naawat yun ti pensyon. Marshal, Milo, kagudwala ang hindi maalala ka pensyon. Saan na nakasitisigod adakal? Uray pay. Mangtad kayo iti bingay may. Taamami ti aking pensyon iti dayta. Dakdakal ti karbangak tasawak day di amayaw. Ingkasarnak ni tatang yaw. Ha? Nagdadakkalan kayo akarnay. Ngumday talagnam na may mo yung aramidan. Day talag daw dawat mo yaw. Agtrabaho kayo. Agruam kayo matan. Ha? Ala, pumanaw kayo. Tanod di kay pala pumanaw mga yabag iti pulis amang tilew kada kayo. Mabalin kayo ngay darong mitikas kang aramidan yaw. Sinalbag kayo. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyak, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami. Ara, sabong, parakin ka. Sa anak pa'y laan na tay. Sagsagutan na kon iti sabong. Sana nga. Diyak kasapulan day taas sabong. Ijay sementeryo ti pangipanam iti day taas sabong. Kababain ti kastangar aramidem ara. Anyala ang ti sawan ni Loreto iti kasti nga inaramid mo. Uray met asino a babae adi adal akas kanyak ananang. Imposible adi agpungtot iti kasti a klase ti lalaki. No di mo kayat ni Loreto, kasaritam itinasayaat. Sana kastabas bastusam kit din di tao, Ara. Mangibabain kay ti kastang aramid mo. Oh, gisikan ti makiasawa kan kuana no kayat mo manang milita. Ha? Huston, ikateman ti kastang ukalim. Natangsit ka asumungsungbat, Ara. Saan anasaya at ti kastang ukalim? Makapasurun kayo mat ngamin. Isakit sila unay day di nga agtataho. Di adala, nga may salang agtataho ti pakiasawaak. Yaks! Never! Ara! Taho. Ay, ayaba man ni Loreto, tagumatang ta iti taho ala ko na, Ara. Makapangpanganak kat. Taho. Sikan ati mga yab no kayat mo. Yak! Makabakbak kwarak no siya. Makapadurman lang arudin jay lako na. Pati jay aglaklako, kadiri, yak! No di mo kayat saan lang. Di kan suman na udita, Ara. Anya ka kadi? Loreto! Tahuman ditoy! Naimbag man, ta di mo pa'y malagip dagawin ni jay lugar yu, Loreto. Na-enjoy mon samat ng tinagbakasyon dito yung lugar mi. Di nakpay ngawin palubusan ti uliteg ko. Tawan ti kadwana. No, sumangpet ti anak ng agapo iya abron. Sakto ka no agawi di ti lugar mi, Milita.
Kasta ka di? Ay, well, ada ka din ni ading mo? Ay, ada. Nagpupok iti silid na. Di matla rumwarday dyan no ayabak. Kasta ka di? Pakitid mong tumalaking kwanan da ito, Milita. Ni, nabalkot mata regalo. Loreto, panagkunak. Sabda nga mo na pagdadatunan di kabsat ko. Kababain ngamin unay kan. Bastusan na ka ngamin unay yan. Okay lang, Milita. Amok ang mawatan nagtumot lang ni Ara. Ang mga no italang dayjay. Masursuro nagtumot la siguro nga ayaten. Ay, da kamin ti mababain. Gapuiter aramidan ni Ara. Pasensya amla ko man ti kabsat ko, ha? Wen, awan problema iti dayta. Basta pakidanon la kuman kenkwana nga ayataklat ta. Nga uray kasjay ti kinasuplada na, ha? Nagluko kan, Ara? Apay nga ngayon bulang mo ti regalo ni Loreto kan ka. Ibasurak tupan. Di ka man nagkasta-kasta. Nagrigrigatan na lakit di ginatang daytoy. Tano jak agbidot. Tangingina na magic pillow daytoy. Ay na, jak pagtatak ko nan ti regalo ti may isang agtataho manang. Sikan ati mangidulin iti day tano kayat mo. Agayat launay ni Loreto kan ka. Kasta ti kunana kanyak. Ha! Di mo man sang kaulit nga ibagaday ta, manang Milita. Masurunak, madadaan lang ang taldaw ko. Adda ni Loreto. Sarungkaran nakakanaw. Sangwam ka day. Saan? Anya kumaaga po asangwak nga. Jak pagan ano nanang. Uray, tadamot ni manang Milita ang kasarsarita na. Ara, amom. Dayawak man ti kinasingpot ni Loreto, anak ko. Nadayaw abaro. Nagagut. Ken madlaw anatak ng alalaki. Ni manang lako mga minan ti Arman na saan kat asyak. Feeling mat ngamin day ta alalaki. Nagadong Arman na, syak pay laang. Ha? Amo na kumamit ang ibagay ti kinatao na iti Arman na. Kay pada na kuma-vendor lang saan kat asyak ang nakaturpos iti koleyo. Nalabos day ta akin naman nagtagibasit mo, Ara. Pudno ang nakadal ka. Ngamsaan ka mat aboard passer. Kasano ang makatrabaho ka? Wen ka di! Di kay madanagan. Agtake tumanan iti board exam. Patyak ang makapasa akton nanang. Ala, sumrat ka man eh. Pasensya ka na. Tanailit lang ang tisilad nga ababanga. Okay lang. Sana kamat anarati, Ara. No kasta. Agmay-may saka lang dito'y dagos mo. Wen mani? Kasta ka rin. Ara, I love you. Ara. Mani, ang mga numailawan ta. Anya ko ma. Ikasar ka mat. Di ka baybayan, Ara. I love you, Ara. I love you too, Mani. I love you. Andak mo nin, Ara. Ay na, namiss ka unay, Mani. May saal daw lang saan ta nagkita. Kailiw ka unay yan. Isungaran niya yung mayak. Damo akailan na una yan. Ala, irikap mo dahagos diri daw. Tamangan mo da makakita ka tata. Anya kumanod na makakita ka data. Agpada tamad asing ka. Kwa. Amo matang lagi tita tao. Nalaing dahag jismis no da makita ta. Tsak kaya ta jismisan da ta, Ara. Maturog ka ka dito'y dagos ko ita. Saan? Tada peramida ka jibalay. Ay, kunak no makaduha ka ita, Arabi. Di ka matanagan. Tayong nagasawa tan. San tantong nagsinsina. Agkoy-koyog tanto ka na yun. Sa bagay matkit di Amo, jak mailadawan di kinaragsak ko. Ngamin, padak a professional tinagbalin anobyo. Kan, agbalin to nga asawa. No kasano ti kinaragsak mo? Nakalakaro pa kanya, Kara. Ngamin,
Kasyan ka tinagbali ng nobyak. Di naktumatay sukat iti sa bali. Apay kung mga aramidag ti kasta. Ay ayaten ka, Ara. Iso ajak marami ti bagbagam. Sumbata mo na, Manny, please. Apay nga ta, di na sumbatan ti cellphone na. Nakaturong nga ta. Nabati na nga ta ti cellphone na. Wanuan niya. Out of coverage mo ten. Idayal ko manan. Awan na talaga. Naidapan ti cellphone na. Apay nga ta. Kuna na nga min ako yogan na ngagawid iti balay. Tanalpasan ti review mi. Apay nga tan. Talagang awanan. Di nakrep-replyan ni Manny. In-text ko pa ikan ko na ngagkita kami dito yung terminal ti boss. Ngamawan dito ay. Apay nga ta. Anya taramida. Ara! Ara! Yaman nak Manny. Kunak lang linipot na ko. Thank you. Pasensya ka na. Makumikumak namin. Tado ti dimtang nga sa ilim eh. Kasta ka di. Kasano? Agawid kita. Sumurot ka di kanya. Sorry. Awan namin kadua ni mama ang mga sikaso ka nagiti sa ilim eh. Intong maminsan pala bigat ti awid na. Kasta ka di. Sumarunok tulagan, okay? Amom nga ti pang surutam kanya. Nalakalaing day tara. Nalakatagsabong. Basta itid mo kanyak na address mo, ha? Tamapanak to na makaawid dagiti sa ilim eh. Okay? O sige. Umawag kan to, ha? Well, Nara. Promise. I love you. I love you too. Purayak ti umay mo iti lugar mi, ha? Tayam amo ka kadagiti dadakkel ko, kanti kabsat ko. Nukas na. Kanayon lata dito'y balay dayjay nga agtataho. Nga oray idi awanak, nanang. Wen taam mo mat asukin na ni manang mo itilako na ataho. Isuda ati kanayon nga agsarsarita. Tiket di ko nana, siyak tigagara na. Ngamalas na, tadan ay ayatak. Anyat kayat mo asawan. At dan nobyo. Wala nang, padak matla professional. Anya. O sige nanang, tain nakagload at daawagak. Ha? Sika? Apay? Anyat gagaram? Kuha. Agpasyarak ko maara. Sorry, nga makiasawa akong iti mabiit. Addan nobyo, Loreto. Iso asar dengan nakon. Mabalin? Oh, Loreto! Sumrag ka! Umay ka! Thank you, Melita. Ala, panawan na kamin ka ni Loreto diti salas, Ara. Adda na pataga pagsaritaan mi. Ara, anyat mapaspasabakan ka. Itay pa'y laparbangon abakwar ka abakwar. Apa yan? Masikugak nanang. Agduan ambulan tin inawag. Anya? Masikog ka? Nakaalaam iti sikog mo. Ni Manny, professional matlakas kanyak nanang. Namamo kigay syudad. Kat, ayan na nga rutan. Inawagamon, imbagam ti kasasad mo. Intex ko, awan sungpat na. Anya, kat kasano nga rod itaan, mapantay di syudad,
tainta sa pulan ti bagbagam anobyom. Kuan nanang, diyak ka muna sa din igi syudad ti Balayda. Diyak pa'y katamo no Balayda, wano agab-abang dalaang. Anya, ay sus, kasano nga daytan, anak ko. Ne, addan sa Jacobsat mo nagkapoy siya ili. Kadwa naman ni Loreto adimtang nanang. Nagkapunta nga ta. Kan, apay anag kuyog da. Nanang, aday pud nung umikin ni Loreto. Loreto, si kanti mangiba ka. Nana. Agayan ayat kaming kinimilita. Ha, Oo, nanang. Nabayagan nga da nagkinaawatan mi. Inlimod mi laang gada kayo ti relasyon mi. Ang saan kami pa lang agkasarita. Ngamin, lepasan kanupay ni Loreto ti may sa semestre iti kolehiyo. Adi na nailepas. Apa man na makagradwar, isuntun ti panagkasarmi. ha, no kasta, nagadal ka iti kolehiyo, barok. Uwan, Nana. Ngamjak na ilipas, tanagsakit idi ti inak. Isu ano gurnungak iti pagtuloy ko nga agadal. May salaang mitkit di asimistren, Kat apaman ang makagradwara, ikasar kuntun tanak yo, Nana. Nakapas ngay kan ara. Nga maging gayta. Di pa'y nagpakpakita apulos ti nobyom. Makumigom ngamin manang. Di na lamay sa paran ti may sangal daw pa ng sarungkar na kada kayo iti anak mo. May tumit lang ang dayjay manang. Ay kat, sapay la ko mga rod, ara. Happy graduation, honey! Agyaman ak milita, ni sikat ni may isang inspirasyon ko. Isa na katurpusak. Ay, eten ka. Ay, ayatan ka mat, honey. Dawatin tayo ti Diyos. Asapay la kuma. Tama ipasak ti board exam. Kat maadaan na kadagos iti trabaho. Well, Loreto, kan amo ka ba alam dayta? Makapasakan to, honey. Apay ngagsangsangit ka, ara. Anyat mapaspasamakan ka. Nanang, diyak manin nakapasa iti board exam. Anya, Awanin tinamnama. Maudin da ang chance ko nga ag-exam para iti board. Ngamjak matlat na naipasa. Kasano pa itan, nanang. anyan, anak ko. Ala, talaga siguro asaan mo agasat. Sana bale, ta makasapol kan tupay mo't siguro iti trabaho. Nga oray saan ka aboard passer. Ti may sapay apagsangitag. Ti ama ti anak ko. Linipat na ko. Diyak amo ti pang sapulakan ko anay jay syudad, nanang. Kasano kami paitan, nanang. Ala, agrobot ka, tainta sa pulan tinopyom. Kuyugan ka, anak ko. Sige man nga rod, nanang. Dito'y idit ayo yang mikinimani, nanang. Ngamjak ka muna sa dino abanda ti Balayda dito. Agdamag ta kadagiti tattao dito, anak ko. Di aglakla ko iti barbecue. Agdamag taken ko na. Wala nang. Excuse me, kapsat. Mabalin ti agdamag.
Anya day jay, kabsat. Amamuyo ka di daytoy atao. Daytoy tiladawan na. Mani tinagan na. Nay, apay. Adda kadimot atraso ni Mani kada kayo kabsat. Ay ikwa. Adal ako man napatang nga ibagami kan kwa na, kabsat. Ay nakabsat, nakabalo dun. Natiliwan ngamin nga agar-aramat, ka naglaklako iti may parit nga agas. Iso nga imbaludan. Anya. Kasta ay sige kabsat, agyaman kami. Agawit tayo, nanang. Anyan. Una yun, agasgasat yu iti apo ko, anak ko. Anyat kayat mo, ayamat! Di mo mat kayat tagatas! Ay! Tugtong-tutan na katalagan! Di kong tantanak mo. Awan ang muday ta, Ara. Kasano? Nakamangmangin! Di namat nga rin kayat tagatas! Nabanog ako na mga salsalakan ko, anak! Nalala, sublatan ka mangisala ka ni baby. Umay kan, baby. Gusto naman. Di si Mardangan ng sangit. Ay, umanungat kan tumat. Siyempre, makitut yung anak mo. Apay nga ung tamaya. Manungal dawan nga umanungat ka, Ara. Pasensya ngayon, mana.